Nagunsa ka ya, nagunsa ka. Nagunsa ka. Nagunsa ka dara. Ha? Kaan ka? Amas. Nung naman ka dali nagkaan? Ha? Insa? Yung si Papa? Di oras si penluod. Ang naman kas gawas nagkaan? Ay bau. Insa may masuga? Fish. Okay. Gano'n na naman kas gawas nagkaan? Ay bau. Pastilan. Tingala mo ko guys na ito kung naglabas ripo. Dihan na may batang naghupo-hupo dari sa kabuwakan. Good morning ninjong tanan guys. Di bata dari naghupo-hupo dari buwak nagkaan. Dari sa mga garden dia. Bataan ning na naman dari nagkaan. Nabayot ka? Pastilan nabayot ako na siya guys. Munga na uy. Ito na ganigipod na rin papa. Nay mo siya sili. Nga magkaon na diha. Bong ano na siya nagkaan. Ang sana siya? Ayahan sila. Kana kanong hubag ng simod. Ayot ka. Ay bayot. Ngano man din naman na nagkaanda na pa. Ganahan ka na sa garden? Okay. Ganahan ko sa daras garden guys. Bunda ka daling iring. Jadi. Garaan gazig ka. Nga alam ko guys kidari ng lili. Pag lili ito naglaba mo ko to. Kuan ko sa mga puti. Di naman dari bajing gamatoy nang paghupo man daig kaan. Ilan. Paghupo pa more. Kinamot pa jud nagwasyan ka? Ha? Sure ka? Okay, very good. Ano pa? Ganunan. Buja sa ni mataang ano ba nang naaman na dala dyan kaan? Kumbati. Kumbati. Garaan jud kadto guys eh. Garaan jud kadto. Ala. Kumbati dia kaan. Ganahan man jara kaan guys. Kay dia. Tuman dari sa garden, mga buwak. Dilaan mo garden. Tiaw. Ato pagkan ko katay kuan. Gulay. Ina. Ha? Good morning sala. Wow, nalipong nauman ko. Lipong ka. Ngano na makadana. Nalipong naman ko. Mahotanin jo guys, dahil adobo. Adobo nga taong. Mahotanin jo guys, yeah. Adobong taong. Adobong iring, yeah, adobong ning iringan eh. Mahotanin jo mahaw. Laban na pagturon. Bakos maputi. Adobong taong. Parisan og buad. Guys, parisan buad. Say na ya. Ano ka naman na ito? Masaan daw mahaw. Mana ka panglaba pa der? Hindi ka magbabaw na eh. Tiya, naul. Mana sa panglaba guys, isang di color. Gapon mga puti ito ah. Karon pa man nalabhi guys ang mga puti. Kada Sabado arang mga lubugag tubig. So mga di color ang gilabhan sa Sabado. Lubog man nagtubig. So karon ag mga puti. Kaya tinaw na magtubig. Okay. Isa ag di kolor hag mga puti. Kaya ba nga kasong puti. Kita sa agtang guys di ah. Agtang. Kilid sa agtang di ay. Kaya agtang na rin man. Kilid sa agtang. Sino bunaw? Yung mga ibunawan. Bunaw libro. Ano sakita guys. Uy mga sa atong orasa pa. Punta na ba to? Arang gajil lang kurata guys, kaingan gajil ko gaya namunaw lagi na hup. Stilan, grabe gajil na kurata. Di piti magkalit ang hangdari. Ginong uko, buing ba? Labad na ba dyan, labad ang hangu, karang kasuga pagka kuan na. Kag iring kay gitong kuan mo des iring agi butang ni Kuya Gail nga. Isa ka rim nga band paper datos ibabaw. Ako kabantay nga dato dagi butang ni Gail. Kaya kuha dahil si jag band paper. So sino ko diha mas tungod sa mahigdaanan. Nagtapad na si Elia, si Kuya Kinkin, tapad ming tulo. Si Papa Gabriel dapat likod. Buin ba ning piti na madalas ang agtang abi ko kanina ning piti ginuo ko og band paper man di ay mazuga ni kadhay muskit kun diha ding hagtek di dalas ang dari guys na. Saman good. Mazula man di ni ma pajet.
Tita, uy. Piti lagi guys, imbis arang gasing lami asang katugay, kapoy lagi. Sus Ginoo ko. Ha? Piti ng paggiling. Basta gud pa pag Gabriel andari agud nakabakod. Ang pukdat gud siya kay pag hagbang sa ko kan si tar mga kung agay sakit. Aran sakita ka aso guys na nasamad gud. Laliman mapagara na isa ka rim kasi nga isa ka rim nga ban paper bag at badja. Kita uy, magud tugi. Nalaban lugang ko. Buwang. Punot. Hakmi mo ba ni pa? Si Limon ba dato ning kuandi? Si Soda. Si Soda? Kumpiyansa mas gail kay isang pangibutang da sa ibabaw lagi. Tapos nagipatong unta ka na daw hugman di ay basta ni laguto ra sang kuan uy arang pika. Pagpamati gud na gay mo gagi. Kas agkuan. Majugan ni kay di si Kim Kim mo na igo si Kuya Kinkin. Ina delikado jung mga bata. Daran na igo na ha. Nagtakilid man ko nagtakilid ko na to kay naghadjang pa ko na maagtang himba ko. Darada, mazula man di na mapadjot guys ya. Diba, pulis Papa Gabriel, mga rati man matug, lihikan matug agagwang. Project to da. So guys, oy. Inga jud. Kuya ko jud guys no, kaning gajang sayang nga na, karabang na, disgrasya. Ano? Islam siya. Basta disgrasya jud guys, masin padig matug ta dyan na dyan mga kuan, madisgrasya jud ay. Pero wa pa po itong ibutang na tong kuya, dito mahagbeng. Mazula man iugmag di na mapadjot. Kita jud oy. Gamay ra nun to sa kuan guys, pero sakit na yung bukol mong din bukol ang dari. Pastilan gajud ngano gajud mga rati man matuog, hikan man. Guys, man isang nilab, isang kuan, nilabhan. Isang madikulor kay magmaputi kanina. Si Juan naglabag maputi. Kaya sa Sabado man labig puti guys, kay grabig tubig, kuan lebeg. So mga dikulor ay hangilabhan das put na Sabado. Matabang da Sabado kay arang mang lain nagtubig. Ang isa man na isang mga color. Very good. Kumbati. Pinabangay jud ta karon madali ka human. Hindi mo tabang apikhan. Guys no. Pasadun ra pikin na nga mang kahoy guys ah. Kisa mo palit kay kahoy, na daghang kahoy dari tag 150 ragbangan, pang grabe nagkaa ta. Area Kwanra, Alicia area bitaw. So pa-deliver da sa Amerika. Ha? 200 day ko no guys kay kapoy mamagha kapoy jud mamagha anja ug masipyat pa maigo pa ng itlog kay ngano ini untol nga na adto sa bugan igo na mag amping jud ug mamagha guys 200 ko no bangan sa isang kahoy guys ya 200 Daron nag 250. ha Daron 250. bis 200 dan 250 na hinuon grabe ang mahal na uy daghan man og kahoy guys kay katong naagian sa Bagjo mo na nangaladya na so na kugi magpangahoy sila sa pagabrilis Kuya Gail to ay daghan namang sugnod pus ilagom dadi pa dari dahil lang i-display kay lang ibaligja. Very good. Nga na jud. Kita jud diskarte aro ni makapkan. Guys no. Oh guys magdigamo na pud meron pa ni unto. Ami lutuon ron. Luto mig iring kay hagbangan nagantay. Bitaw guys, oy sakit jud bitaw promise. Wala na. Kaya ra na guys, gamay ra ning yayay. Importante way na kuan kaingan jud lagi gabi guys ug bunawan naghang pastilan na gadid biti lang magagi ilan pagas magdigamo sa mi guys panood to luto na ba luto na ba uy wow dara guys na pa Michelle uy kuan na mo panguana guys pang mutla okay daghan pom dai dyan or daghan namon dai to kaadyo guys saang di zakas nga inganing di zakas nga kon ba lag ang labhan ay sa diyan ako matilaw dani guys kaya sinilabhan na han kuan na ha Kapapagabril kay isa na manggihangir dari pa man i kuan papamagaha guys to mga puti pastila ning uwana ni way batasan uwana pod lagi na lang umuulan. Ano itong tamakan? Ay, naku. Sige lang mag-uwan, guys. Di ba magtarong na yung nilabhan. Tara na ibutang nis. La, doon na lagi pa. Niyato ta, guys. Ranggo pa hagamang bibi kim-kim. Ranggo pa hagamang bibi kim-kim, guys, na. Nala may bawon luto. May bawon luto na. Tara nga kayo bawon luto. Niyato ta ninjo. Sama na? Taong. Napay amang kuan guys, shell nga saang. Diyan namin nagbilin mades papagabril og gamay dia. Giluto. Wala na mga tadtara. Amo na ning gidit suguan.
Wow, yummy ka ajo. Nito ta guys. Manggo na nadar mo. Tana. Tao nga, adobo. Tan-atan. Nudto ta, nudto. Daya, oh. Nita. Magal na sa angya. Pasok ko. Hmm? Pasok ko. Napasok ko. May plato. Napasok ko. May plato. Man mo inom tambal. Ka na. Gilantan si Kuya Gail. Magbagas ka init kahapon. Kuya, Mm. Kuya Kinkin. Yummy. Kuya Kinkin. Guys. Kuya Kinkin sila. Mm. School si Kuya Kinkin. Okay. Kung na. Ang mga sa guys, adobo nga taong. Og adobo nga saang. Oh. Yummy. Wow, yummy. Yummy guys. Nita. Init. Hinay. Yummy guys Nita. saang. Nita. Nita man. Hmm? Nita. Kabwe. Nita. Daya. Kabwe. Ah. No, chill. Chill. Hmm? Gulay. Wow, lami ka ajo. Mas ganahan man sa ko ingani guys kanang mga shell. Saang litob. Tuwan siya. Hmm? Taiwan shell kanang tos dam mga dadaron da abdubuhon. Marami dadto. Mga kadto pa. Kahio. Ha? Pikas kadaghan ko no. Mahal ko ito. Ang ada. Hmm? Na may dala mong hagtawan sila guys. Kailan ka mahadlok mo sa masahom. Ang ganda ay. Kahio. So, ang pada nilang anon sa kan. O ito nang alamos sa aghang baka. Ay ito nang alamos sa aghang may gagaw. Nga kaluha. Sa una. Tapos dam mga gamay. Ang kuhaan na ng Taiwan shell. Ato sila nang alamos guys. Mara sila gilimata ba. Kaya nanaga silang duha. Mga bata pa malagi. Nanaga silang duha. Nadaghana na magilang kuha. Tapos pagkakuan pagawa naman. To mga bata. Nang alamos naman. Rumus na? Nga. Luoy naman. No, uy, mo lagi na di mga hagdam. Nang ko. Una Wala. sila kuya ma. Kaluha. Puro laki. Una sila kuya ma. Naki upaw. Una sila kuya ma. Anaga sila kuya. Tadam ko ha. Luma sila. Na may nga na guys, ka na limatahon ba? Dagang kuha nga na. Nga na. Daga pa na ko. Nga bati. Nakon. Hmm. Nilka. Banpot ko nila. Ano mo to ha? Nahugpot ko. Na, bako. Nahugpot ko. Bao nahug ko. Abot ninyo ma. Hangin. Ano kaan? Nantanin to guys ha? Yummy ka ajo. Bata pa una ma. Wala pa, prepare na ya. Karoon mo eskwela. Bas. Una man bata pa ko una. Bata pa man kahanto doon. Karon. Kung tigong nila karon. Jama, Lula na kalula. Ano kuan guys, paminta. Nanahan man kaninta ma. Paminta, alam yan hangman. Nanta. Yung batang sabaan.